Inyong alagad, pagtuki Tats Samson. Makiguban kanyo sa ka oras pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Oktubre 27 karon 2012 og ang atong pagaisgutan mao ang milagro nga dala ni Pedro, no? So mao ni siya nga ato ang tema karon, again ang milagro nga dala ni Pedro, mao ato ang hisgutan karon mga igsoon, no? Kay pito ka adlaw ang nilabay si San Pedro na proklamar gyud siya, no, nga santo niadtong Oktubre 21, no, Domingo kato siya mga igsoon. So pito na kaadlaw ang nilabay. So mao na nga we are very blessed, no, nga naatay ikaduhang santo dinhi sa Pilipinas. So nya mapagarbuhon pagyud ta kay siya man gyud mo ni represent, no, dinhi sa Visayas area. So mao na nga mapagarbuhon tang tanan nga aduna tay bag-ong santo, no, ikaduhang santo dinhi sa Pilipinas, si San Pedro Kalungsod, no. So mao na nga ang iyang imahin gani mga igsoon niabot na unya nagsugod na sila sa Duaw, kanang gitawag lag Duaw Lungsod, no, or Duaw Nasod. So mo na nga ang maong Duaw Nasod ipahigayon ngadto sa pito ka towns, no, northern towns ug usa ka syudad. So mo na nga mapagarbuhon kay ta mga igsuon, no. Apan sa nang labay, no, nga mga adlaw nining simanaha sa laing bahin atong nasinati, no, ang bagyo nga ato ang natagamtam, no, katong bagyong Ophel. Pero magpasalamat ta kay wala kayo maapektuhi ang Cebu, no. In particular, magpasalamat ta kay murag para nako usa to siya sa mga higayon nga gispare ta, no, sa maong typhoon tingali tungod to sa pag abag, no, ni San Pedro. So para nako mga igsoon usa to mga milagro, no, giingon nga kusog to siya nga maong matang sa bagyo. Apan kita ta ang Cebu gideklarar nga walay klase kay tungod niabot na ta sa signal number 2. Apan makaingon kita nga tibok adlaw maayo gyud kaayo, no, ang odo na siya mga talisik-talisik. Apan makaingon ta nga layo gyud kayo ta, no, sa mga katalagman. So magpasalamat ta kang San Pedro Kalungsod mga igsoon, no. So kaninyong tanan nga naa diha naminaw sa inyong tagstag sa kapanimalay, sa inyong naa sa inyong tagstag sa panginabuhian. Again, maayong buntag kaninyong tanan sa atong mga suki nga mga taxi drivers, sa atong mga nanay, sa atong mga negosyante, sa atong mga kaigsuonan nga naa karon diha nagharag-harag, nag-enjoy sa weekend. Kaniyong tanan maayong buntag, no, labi na gyud sa mga lugar nga maabot nining ato ang Sibya, sa mga isla, no, sa Bohol, sa Negros, sa Siquijor, sa Leyte ug sa mga isla diha sa Camotes ug Bantayan ug ingon man sa dinhi sa Sugbo ug ingon man sab sa pipila ka bahin sa Mindanao, no, sa Visayas ug Mindanao. Kaninyong tanan again happy weekend kaninyong tanan, no. Okay. So nining ato ang pagaisgutan karon, kabahin man ni sa kang San Pedro Kalungsod, mo na nga amo mong giimbitar, no, sa pagpaambit sad sa inyong mga kasinatian, sa inyong mga observation, sa inyong mga gibati, no, nining pag sugat nato kang San Pedro Kalungsod, no, sa iyahang pagkasantos. So magpasalamat ta kay ato gini, no, sa mga Bisaya. So palihog lang ipadala ang inyong mga mensahe sa pagtuki hotline sa numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Balik ko na ko ang atong pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. O baka ipadala ang inyong mensahe pinaagi sa atong pagtuki mobile sa numero 0920-415-3307. Again, ang atong pagtuki hotline or mobile 0920-415-3307 o baka sa 0932-859-5919. Again, 0932-859-5919.
5919, no? So mo na nga hala amo mong dasig, no, sa pagpadangat sa inyong mga mensahe alang kang San Pedro Kalungsod. Unya mga igsoon kini nga to ang pagtuki episodes mapati na sa ninyo, no? Available na siya online. Simply log on lang sa www.raficodrafi.org.ph. Again, ang ato ang pagtuki episodes mabati ninyo katong mga nangagi mabati ninyo sa www.rafi.org.ph og inyong mapamati ang mga podcast, no, mga igsoon. So muna nining atong pagsaulog karon sa pag-beatify o sa pag-canonize, no, ni San Pedro Kalungsod. Makaingon ta nga magpasalamaton kay ta, no. Labi na gyud atong mga devotees, no. Labi na gyud mga devotees sa Visayan Martyr nga grabe gyud kayo, no. Ubay-ubay gyud, no, ang mga nagdeboto kang San Pedro Kalungsod nga natandog gyud, no, sa iyahang kinabuhi. Matud pa usa ni siya kabatan-on 17 anyos unya nibiya lang sa iyahang pamilya ug nikuyog sa usa ka misyon no ngadto sa Guam in 1672. So makaingon ta nga grabe gyud kayo ka kanang iyahag yung kasing-kasing, no, sa pagsilbi, no, sa ato ang Ginoo pinaagi sa paghimo sa misyon kuyog sa mga Jesuit priest. Okay, mga igsoon, kuyugan ta sa ato ang mga guest karon. Kuyugan ta ni Divina Cantelejo, no? Usa ni siya ka devotee ni Pedro Kalungsod. So atong pamation, no. Hello, Ma'am Divina, mayong buntag. Mayong buntag, sir. Yeah, si Tats Samson ni Ma'am Divina, no, sa programa nga Pagtuki, mayong buntag pag-usab. Okay po. Okay. Ma'am, usa ka devotee ni San Lungsod. Isip devotee, ma'am, una sa tanan, unsa may imuhang ikasulti, no, niining bag-ohay lang nato nga nakanonize, no, pito na kaadlaw ang niagi. So kana, ma'am, unsa may imuhang gibati karon? So, ako yung gibati sa ako lang yung side, ako jud kayo ning milagro sa ako ang kaugalingon kay sa una gyud ako masakiton jud ko kaayo. Unya, nagsige lang jud kog simba sa kanang Beato Patusia. Nya kanang sige kong kuyapan sa akong sakit niya dili lagi ko kaayo gyud makapadoktor kay dili ordinaryo gibing tao sa among barangay niya. Sa diha nga sige lang jud ko deboto niya. Nawa na gyud to kana masigihan kong kuyap na nalig-on gyud akong lawas kay ako man gyud nang gipangayo niya. Nya usasad sa problema nga kadtong akong igsuon ba nga na nervous breakdown dito sa Africa. Unya na stranded to sa Hong Kong. Nya mo ra gyud to nakauli, nya napatambalan na mo, naulian ra gyud po din taw, nabalik na gyud sa normal. So mo nay imuhang makaingon tang punga, ma'am, nga milagro nga nabuhat ni San Pedro diha sa imong kinabuhi. Oo. Ma'am, mga unsa tong mga tuiga nga nagsugod jud ka og kuan kanang pagkuan niya, pagsunod niya, pagampo niya, pagpangalian niya? Kadtong pagtukod gyud diri sa among parokya sa Cantabaco kay saon na ani adto ra man gid mi mo simba og lutupan. Nya pagsugod na diri tukod sa among parokya nga nasakop na gyud mi diri kay kapitan man sa gugod diri sa among barangay. Mao ba di ay? Oh, nya. Kinahanglan man jud ni Father ato nga ang 5 ka barangay jud nga nasakop sa among parokya, mosuporta jud sa construction sa among parokya. Mao to nga sige lang jud mi ato pod og kuan sa among kuan, gani mi monthly pledges sa among barangay officials nga para jud sa construction ba. Nya sa gyud noon nga nagsige na lang gyud mig suporta pod sa among parokya, murag gaan-gaan sa gyud among mga problema nga ma-encounter sa barangay. So swerte makaingon tang punga, ma'am, nga swerte mo kay kamo mo ay unang parokya ni San Pedro Kalungsod, ha? Mao gyud, proud gyud kayo mi nga ang among parokya mao pa gyud nauna. So ma'am, unsa man say mga gibati sad sa imuhang mga constituente diha, sa inyong mga parishioners diha sa inyong parish?
Ay, nakuan pod sila, lipay gyud pod kaayo sila kay sa tibuok gyud kuno sa Pilipinas nga ang amo ang parokya nga gisuportaan mao gyud kunoy nahimo si Beato nga San Pedro na gyud siya. Mao to nga mapagarbuhon pod kaayo ang amo diring mga taga kuan tagi barangay nga ingon ana nahitabo niya. Mao gyapon continuation lang gyapon ang among support gihatag sa among simbahan. Mas nikuan pa kay noon, mas nilig-on pa ang inyong pagsuporta o pagtuo. Oo. Very good, no? So maayo kayo kay usana sa inyong mga inspirasyon, usana sa nakapadasig nakahatag ninyo og kanang kadasig diha sa pagsulong sa inyong kalambuan, labi na gyud sa espirituhanon nga kalambuan, ma'am. Oo. Unya ma'am kanang nining nahitabo karon nato no sa bag-uhay lang unsa may mga kasagaran ma'am nga kalihukan nga dagko diha nga inyong gipahinungod ni San Pedro Calungsod? Sa among simbahan? Yes ma'am. Karon mao man gihapon nagipadayon ang construction kay wa pa man gyud na mahuman. Nya giplanuhan pod lagi nila nga ang fiesta kuno itunong na lang og October 21 gikan sa iya pagkanunay. Kay ang inyong ma'am nga fiesta dia is April March. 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 So mo na inyong mo na inyong gikuan karon gipahingusgan nga mabalhin siya og October 21 nga sumad gyud sa iyahang pag canonize. Very good. Okay. Ma'am, mangutana lang ko, nining mga panghitabo sa imuhang kinabuhi, sa imong nahibaw-an, sa kinabuhi ni Senyor ni San Pedro Calungsod. Ma'am, para nimo unsa may mga pagtulunan nga imuhang nakuha unya posible sad nga kining maong pagtulunan mapaambit sad no nato ngadto sa kanang katawhan labi na gyud sa imong mga konstituente, labi na gyud sa atong mga tigpaminaw, ma'am. Ang pagyud una kanira gyud sa atong mga kabatan-unan karon nga mahimo atong awhagon nga ila magbalaan sila ni San Pedro Calungsod sa kabatan-on labi na roning na kuha na gyud ang mga batan-on sa atong barangay nga labi na sa droga nga ila gyud unta ni nga kanunay nga ilang ibutang sa ilang hunahuna nga isip batan-on nga nahimong santo nga ilang himong ihimplo sa ilahang hunahuna og sa ilang kaugalingon ug kaning katawhan sad amo sang giawhag nga magpadayon gyud sa pagbalaan kang San Pedro among mga tagibarangay nga wala pa gyud kaayo gyud madala nga minus pa gyud ba dili pa gyud nila kaayo gi balaan nga kanunay sila mosuporta og magbalaan sa among santo nga naa naman gyud ang mga milagro ba nga nahitabo sa kinabuhi sa ako lang kaugalingon gani unsa gyud ko makasulti nga dako gyud natabang si San Pedro. Very mao gyud na nga manghinaot lang mi bang kay uban nga wala pa gyud magpakabana na gyud sila magsimba na lang gyud sila og magbalaan sa bag-ong na canonize ba nga among kuan dinhi santo. Ma'am, kanang gawa sa pagbalaan, ma'am, unsa may mga hiyas nga anaan ni San Pedro Calungsod nga pwedeng paambit o pwedeng puy-an no sa ato ang mga batan-on og sa katawhan nining bag-ong panahon karon, ma'am? Nang hiyas nga atong ikakuan nga karon ba awhago nato ang mga batan-on nga ilag yung tan-awon nga bisan unsa ka ang pagbalaan dili lang magpili sa katigwangon na nga mobalik tas Ginoo. Ang ato nga bisag batan-on ta nga kita mualagad na gyud ta dili na gyud nato ibaliwala. Sama kang San Pedro nga bisan bata pa siya nagserbisyo na sa simbahan. Mao ni nga atong usa ka hiyas nga ato untang paningkamutan nga ato mga batan-on nga ila nang makita nga dili lang sama sa panultihon sa mga tiguang nga balik sa Ginoo kay nagmasakit na ta, tiguang na ta. Mintras bata pa, sundo na ug unsa ang gibuhat ni San Pedro sa iyang pagkabatan-on. So makaingon tang po nga, ma'am, nga kini ang mga batan-on nato karon no labi na nga
katong imong gi-mention nga ang kasagaran na lulong na kayo sa drugas, yang uban ana-ana kanunay na naungo na no sa kining mga unsay nga nani mga internet nga usay makalimot na sila nga kanang ang espirituhanon no nga bahin ba sa kinabuhi. Oo. So ma'am, makaingon ka nga kining karong mga pagtulun-an karon ni San Pedro Kalungsod, usa sad ni siya sa imuhang mga mensahe nga imo sang gitudlo ngadto sa imuhang mga constituents labi na gyud sa mga kabatan-unan nimo diha sa inyong barangay?